Duha ka mga lalaki ang patay, human gipamusil sa Cagayan de Oro City. Personal grudge gingong motibo sa krimen sumala sa kapulisan. Samtang ginasuta pa kung may kalambigitan ba kini sa illegal nga droga. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nagbuyod og nagkadugo na diyang naabtan sa mga miresponding personahe sa Cugon Police Station sa Cagayan de Oro City. Kining duha ka mga lalaking biktima sa pagpamusil alas 12 sa kadlawon adlong Biyernes. Ang krimen nahitabo sa Pinikitan, Barangay Kamaman-an kung asa ang mga biktima na ilang si alias Loeng, residente sa Agora, Barangay Lapasan, ug alias Krong-Krong, 18 anyos, og residente sa Barangay Kauswagan. Base sa investigasyon sa kapulisan, anaa sa Barangay Kamaman-an ang mga biktima, sanglit aduna sila girentahang balay sa lugar. Nakurat na lang kuno ang mga tawo doon sa nahitabuan diyang nakadungog na og buto-buto sa pusil. Upon processing sa atong soko, nasuta ang naay mga gunshot wounds kini nga mga biktima nga ang usa nakasustain og 14 ka gunshot wounds, ang isa pud ra nakasustain og 5 ka gunshot wounds. Dugang pa sa mga saksi sa hitabo nga una kuno na pusilan ang mga biktima, gigukod pa kini sa mga sospek hangtod nga natrap sa usa ka balay kung asa nahitabo ang krimen. Padayon ang investigasyon sa PNP sa motibo sa krimen. Apan dako ang ilang pagtuo nga dunay personal grudge ang mihimo sa krimen. Labi pa sa kadaghang higayon nga gipusil ang mga biktima. Ang usa ka biktima actually naa nagistiyay record sa atong police station nga naa na siya ang former conviction sa involving 9165. Hinoon, nakikondena na sab ang nahibiling banay sa mga biktima ngadto sa PNP. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao na makuha ang pahayag sa mga nahibiling banay. Nanawagan sab ang PNP ngadto sa mga individual nga adunay impormasyon sa krimen nga mo report kanila. Sa pagkakaroon nga gisubay pa pud ang mga documentary evidence nga pwede makuha sama sa CCTV footage o lain po mga witnesses nga mohatag gayud sa ilang sinumpaan nga testimonya. Cyril Chavez, 1 Mindanao.